Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ang kalibutan na puno sa mga misteryo, naglimin og mga panghitabo nga gibilin kanato og gibuhi pinaagi sa kasaysayan. Asam taan ni oy. Murag nagsigil man tag balik-balik sa tong giagian. Alas 9 gabi man hapit. Darwin, pagtarong niya, oy! Ay, kog ingnan, gimino ta. Hala, uy, nga na di ay ta. Naunsa naman natong lakaw di ay, uy, Darwin, Krisha. Tanawa niya sa Google Map kung asa ta napita siya. Kuan? Natatungod sa Tierra del Sol. Ongolog uka! Diyos lang ang akong tuhuan. Arilog uka! Noong Jesucristo lang ang akong buktong manunubos. Rakutin dasan kapmanen! Nakatuo ako sa usa lamang ka Diyos nga may tulo ka persona. Ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. Sinvergüenza! O Amen! Nianak ko sa maanindot kayong paraiso. Ang Tierra del Sol. Nilampos ko sa pagsudi ng dapita. Nilampos ko. Apan, wa na sila. Wa na sila. Jo Marie, Oh, maayong pag-abot sa Tierra del Sol. Brena? Tierra del Sur. Sinuat ni Marvin Sanchez Caballero, ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Menusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Porzuelo Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. And there you have it everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!